Inday. Inday. Nakontak na nimo imong inahan, Inday? Duhan agad ka agda. Wala kontak-kontak. Basig busy to sa trabaho, Inday. Uyaw marag ko ni mami. Gimingaw na ka? Mama! Ay, paghilak. Minaw Bi, dayala sabi, dayala. Dayala kay basig makuan. Duhan na lang gagalaw. Wala siya kontak-kontak. Ako pinong. Pero makontak to. Gimingaw na dyan ko, guys. Gimingaw na dyan ko. Limansun nila kontak ako, mama. Duha na dyan ka agaway kontak-kontak. Gimingaw na dyan ko. Muna, imom sa tong gikuan po. Muna aya nagisig pangandoy. Mangandoy magsigim kag pangandoy. Matawagan mo na lang sa aglaw. Sige pag unya sigim kag pangandoy. Mukuan man to imong inahan. Sige kag pangandoy gyud. Nya ko makontakto nimo imong mama unsa may imo ingon? Unsa may imo istorya sa imong mama? Kanina na lang. Nandoy lang gihapon. Nandoy lang gihapon ka man narbaho lang gihapon to. Unsa may imo istorya gyud sa iha ug makontak? Asa mang imo anip ma? Gani? Oh, adaya. Diyan matawagan akong inahan, guys. Oy, kay mga kamo mga bata, ayaw din mo sige pangayo sa inyong inahan. Kay basin mo abroad na, guys. Paparehas akong mama. Kay nalayo namin nga unyod no. Ako gimingaw sa gani ko, guys. Gimingaw jud ko nimo. Gimingaw jud kong mami, guys. Ngawa to na kong mami, guys. So, niya di pa jud makontak, guys. Di pa jud makontak. Basigin saon, guys. Di na jud siya, guys. Na makontak to imong inahan, ing na to nga wala na kay pangandoy aron mo pauli to. Di man to mo di ba ingon to siya magtigom pa siya kwarta. Magtigom to kwarta iguli kay parang mapalit niya imong pangandoy. Ay si pangandoy aron magpundok ta. Tawagan ni si mami, video call. Ya sa man di na matawagan. Busy siguro tanto sa trabaho. Wala mo chat ka ganina. Kuha naman ka aglaw. Tulo? Uy, nanguyab ka dali rapod manguyab. Sige na lang dali. Ika-ana naman ganina. Ika-5. Wa to nanguyab imong inahan. Ay, di ba pagikan aton ingon to nga amping mo. Ingon tong amping mo. Di ba? Kayo ko pa. Muna. Kailangan ko tawagan ako. Unya, usba na gyud. Pag-usab na gyud. Ayan na sig pangayo. Mo mutong nalarga to imong inahan kay sigim kag pangayo. Ay na sig pangayo. Pangayg sorry sa imong mama. Ha? Matawag to siya. Pangayg sorry na. Kaya di naman ka na matawagan yung mama. Busy lang to sa trabaho, oy. Busy lang to sa trabaho. Kasab ano po na inday siyang amo. Magsig panawag na. Magsig panawag. Ni chat man na siya to nga. Hindi sa siya. Punta ganahan na dyan kung magka-video call. Namingog na ayaw ko.
Luya pas bata ay. Luya pas bata guys. Ang kami nga sa bata guys, di gud ka bayrag sapi guys. Luoy kay intawan ang bata. W- Wala na siya ipapalit guys. Wala na. Ang iyang pangandoy nga iyang kuan, wala na siya ipapalit. Naam na to ipapalit siya. Importante gid kay guys, di guys ang magkapundok ba. Di lang ka na mga ipapalit kay no, sama niyo nagbasol siya. Ay, niya sa man to naman yung inahan. Sa layo. Basol na siya. Ikapila, ikakuan parong adlaw. Ikatulo. Ay, katulo ba nga mingagi na trabaho? 3 days pa. Karon ka ng Sabado naman sunod Domingo. Na. Na 4 days. Unya ako guys, di po ko ka kuan guys kay busy po kay ko kuan. Nahanado ko tawagan. Sige hilag tawag imong mama kay makalugar di ito. Ha? Luoy pud taon ay ginuktok in taon no. Luoy. Ang lalad ko, mama. O sa man ingon sa imong mama bi pananglitan ba kung magkaistorya mo sa imong mama pananglitan nga aron mo kuan to imong mama aron po dili to maguol kung saan man pud to nimo po istorya. Mama, balik na lang dili kay gimingon ako sa imong ma. Ayaw na lang ko paliti, ma. Luoy po. Ina yung mama nga unya naa naman ko diri inday ako na tiwason akong kontrata. Madugay-dugay pag ikuan eh. Nyag miingon siya. Kinahanglan agwantahon gid nimo. Mama. Naagwantahon nimo ha. Ay paghilak. Ug maguol ka, maguol po to imong mama. Maguol po to imong mama. Ayaw hilak. Nako itudlo sa imuha ug magkuan lang to imong mama. Kung magkaistorya mo, paminaw nako itudlo sa imuha. Magkaistorya mo sa imong mama ba. Ingna nga ma, amping diha ma, ayaw lami ko ana ma huna ama kay kami maukira. Ana ha? Ana kami dire unyag muta na siya unsa inyong sudan ina okir gid ma busog mi permanente. Ikaw diha ma kumusta ka? Ha? Kumusta hag unsa imong sudan unsa imong gikaon diha? Kay layo ra ba ka? Mura nay kalipay sa inahan. Inday ka nang mumusta ka. Mura nay kalipay na kita may mag-adjust iyang oras. Sayo pa man dito ron na dili pa ron siya ka lugar. Di pa ron siya ka lugar og kuan daghan og trabaho. Bisan pag hikap sa cellphone, di to makakuan siya sa cellphone. Tulog na lang ha. Tulog na lang. Kaya ako lay kuan pukawon ta lang ka kung mukuan to. Mutawag to. Di pa ron katawag daghan pero trabaho siya. Ha? Sige.